Arestado ang duha ka mga Korean nationals nga nalambigit sa bastos nga binuhatan dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sexual activity nga gi-livestream sa social media alang sa ilang nagbayad nga mga customers ang nabisto sa taga-NBI. Ano ang report ni Nico Sereno? Human makadawat og tip og magpositibo ang impormasyon, girumbo ni atong Biyernes sa taga-NBI kining condominium sa Lapu-Lapu City. Sa ilang surveillance, gi-livestream pa ni atong higayuna ang pakighilawa sa usa ka Koreano sa 19 anyos nga Pinay. Nasaksihan kini sa ilang mga patrons nga nagbayad aron maka-access sa application o site. Ubay-ubay nga mga ebidensya ang nakuha gikan sa mga computer units ug mga gadgets aron maka-livestream. Ngadto sa mga underwear ug lingerie, proteksyon nga gipanggamit sa sexual nga binuhatan, ingon man mga sex toys. Matud sa NBI, sagad sa mga customers nga musaksi atua abroad. You cannot access the website or the apps if you are not a member of the group, mostly Koreans, and at the same time you cannot access also the actual live activities if you will not pay. Ang duha ka mga Koreano nga nadakpan, ang 28 anyos nga present sa sex video ug ang 51 anyos nga giingong nagkamera. Kalapasan sa Human Trafficking Act ang gipasaka batok sa duha. Samtang ang Pinay nga na-rescue anaa sa kustudiya sa mga otoridad. Ang babay giingong gibayran og 5,000 pesos aron makighilawas. Apan na sorpresa kini pag-abot sa lugar nga dunay mga cameras di ay. 5,000 for sexual intercourse. So, malagi, take advantage of the vulnerability sa to ang victim kay nangyana po siya kwarta. Conduct of service sa katong sexual intercourse na ay mga ingani tripods, aling camera, cellphone camera nga kuan din. Nakita sa niya dito daw sa computer na nakita niya ang self. Gisuwayan sa mga tigbalita sa pagkuha sa habig sa mga dinakpan apan wala mo istorya ug nangatarungan nga dili sila kabalo mag-in English. Nico Sereno, Balitang Bisdak.